So yun, what's up guys, nandito kami sa kwan, sa Bubon. Ito yung pag-alalan mi ti Danumi, ti Bantay. Bali, lilinisan namin guys. Tapos dito sa loob niya lilinisan pa namin. Napilamlamos na eh. Medyo marumi na kasi matagal na bago ko kwanto huling nalinisan. Yung mga isda. Oh, kersama ta. Apa ato na sakot tanay. Oh, kumakdar ka ako. Papunta ko dyan. Hindi na. Malalim. Opo. Papa. Kabukas, Papa. Sandali na. Papa, patanggal ko yung pelas ko. Dito na ilagtun na ka. Papa, ayun kuya. Diyan ka na. Ah, Linisan ko muna to. Sandali, madumi pa. wala naman ako pitak-pitak. Papa, Ano natin? Diyan ka karo, dyan. papunta ko dyan. Hindi kasi nililisan ko. Linis mo na natin. Oo. Papa, lalagyan mo tubig yan? Opo. Ayan na. Tingnan ko, Papa. Hindi ko na makita. Kita mo na nga oh. Hindi kita ko. Buhat mo. Ah.
Ayaw sumultop. Doon ka na, anak. Nilalabas tubig. Diyan. Tignan mo doon kung may lalabas na tubig. Basuntupan natin. Meron? Undo ka man tanay. Ingat to yaw! Tapon datang wala kaya. Hindi ba gimana na? Nada. Tepe lang ah. Yung paling medyo pa. Da? Dan? Kanto na eh. Ay nagjilas ko kaanto na tatlo pa natin ang Takpan natin guys para may harang dun sa mga dahon-dahon na nahuhulog. Malinis yan mamaya guys. Tingnan nyo kung gaano kalinis yan. Oh. Yan. Okay. Da? So yan guys, uwi na kami. Ayos na. Melon na.